Pero maning uban gagmay ra may buliton. Kanang uban daghan. Kaya ra magagahin ng bulit kay musunod pa mas tong kamot og kanang mo bilin. Ito bilin na. Ano mga balita ron dyan? Sa Kalibutan na sir. Kaya presidente na to ano yun? Pacquiao. Makabutar ka diyon? Oo. Si Pacquiao daw. Si Pacquiao atong butuhan. Susod sa Pacquiao? Di mo igipadamgos ko ah. Lagi si Pacquiao lagi. Anak balay Pacquiao ni Pilit. Sa pag-anak niya kuhan, liyugan. Mga taong si Rockman, naghatag mo tagkwartos Pacquiao. Basta ginagmayroon tato. Si Pacquiao gani atong tabangan kay mo igituga. Pwede mo Pacquiao. Tingagay kung ano nagpadamgos siya sa ko. Oo. Ito yung watig. Yung watig ko dyan. Sarang mo ka? Gira. Kaya na hindi makadawat sa kapilihan. Kasi paano makadawang na ano. Kailangan na bukid sa ano. Nahinay na pag-agilo na sa bukid. Karon kay ano na year lisod kayo. Lagi maglisod ani. Crisis. Hindi lang yan. Crisis kayo. Lagi magkuhan. Baga naman ang himpo. Di man si Pacquiao magid ang kuan. Nagpadamgom gid sa kuan si Pacquiao daw kuno ang kuan tabangan. Dili lang hito sa Pacquiao. Pacquiao talaga idol ng mga bata. Pati mga bata yan. Basin kana ara day tingali siyang muluwas dito sa tong nasod. Hindi lang po na sa mga orta kay kamalo naman siya sa palataran niya. Samling bitaw na siya sa pikas kay gusto yung balaod hindi matuman. Oy, tek ano cuy sa tika. Surang mo kay wala ba na dapat mampak ka rin. Tapos na diba kaya na lang mo. Natin po man yung mama na rito. Lutas na sila. Gagmay pa ano yun?
Wala na. Ay, bantog ra tingala ko ay mama. Uy mama, Fernandez karton, bantog ra yung inahan. Gani, tingala mo kung nangambak mo na. Butuan. Litid. Litid naman ako. Ah, malapitan na lugar. Tapon si Tarasyo. Mana na, magkawat na. May mutin mo, ito pa. Dito tingin na, basta di na mo tugutin. Ito ka nang kuhan, gaw nga. Duwing ti muro mag-laut ang muro mag-laut ang kuhan gaw. Aw laut man ang iti at tumakong ito kasi. Ang gamay. Agman. No. Ha? Hindi kaki ito. Ano